Kung nag-struggle karon, nagpasabot ka na nga tinuod ka nga Kristohanon. Kung daghan kang struggle karon, nagpaila ka na kung unsa ka kaluyal diha sa Ginoo. Kining atong story karon, doon na kay lesson nga makuha nini nga ang struggle part ra gyud sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Ang struggle gamiton kini para malig-on ta. Ang struggle gamiton kani para modubli ang atong panalangin. And hopefully, madawat nato ang tanang struggle nga moabot sa atong kinabuhi. Gagmay man kini og dagko. Kay diha sa Biblia wala gyud mga Bible character diha nga wala nag-struggle. Halos tanang mga faithful diha sa Ginoo miagi gyud daghang struggle sa kinabuhi. So kining story karon nga ato ang pagahisgutan. Unta ma-share nimo nis kadaghanan nga ang mga lesson nini imo makuha daghan usab nga makatunan ang mga tao kung imo ning i-share ngadto kanila. Hopefully guys nga matapos nimo ning istorya para nga makuha gyud nimo ang mga unod ini o mga lesson sa atong mga struggle sa kinabuhi karon. So para masabtan nimo ni inani ang senaryo sa maong istorya, usak adlaw niya na kining sulugoon og amo nga puros Kristohanon nagsultianay og nangutana kining usa ka sulugoon. Amo, ngano man gyud tang mga Kristohanon nga kanunay man gitang na mga struggle, doon natin mga kalisdanan, doon natin mga problema, doon natin mga balatian, mga dili nato masabtan nga sitwasyon. Ngano man gini amo? So kining amo wala mo tingog kay naapugod sa mga struggle. Mikuha og dibumba nga pusil onya iyang giingnan ning sulugoon. Kuyog ta dito sa bukid, mamusil ta og langgam para matubag nako ang imong pangutana. Pag abot nila sa bukid, gipangusil na yun sa amo ang mga langgam. Bang, bang, bang. Daghan kay mga naigo ng mga langgam. Daghan nga nga matay. Daghan nga mga piangan. Daghan mga buhi nga makalupad ra. Pero piang na. Og niingon siya sa maong sulugoon. Dakpa ang mga langgam nga piangan o katong mga langgam nga makalupad ra nga naigo. Ayaw o kuhaa ang mga langgam nga naigo nga patay na. So karon gipangkuha sa sulugoon, humanyag kuha, mibalik sa siyang agalon, unya mingon nga humanan na kuha ang mga langgam nga piangan anya na mulupad-lupad pa. Unya mingon ang maong agalon. Inani ang kinabuhing Kristohanon. Ang mga patay nga mga Kristohanon dili na mo'y target ni Satanas. Pero ang mga piangan nga Kristohanon sama nato nga daghang struggle, piangan ta. Kita nga mga Kristohanon nga daghang struggle, gitawag tag piangan nga mga Kristohanon. Okay? Kita mga makalupad ra, naipako, makalupad ra ta, apan piangan ta. Kita ang target ni Satanas. Kita ang gitarget ni Satanas. Muna nga sa atong pagpangalanggan, naagyud ang mga struggle sa kinabuhi, nagpasabot ta nga buhi ang atong pagka-Kristohanon ug dili patay. Kay ang mga patay nga Kristohanon dili na nahilabtan ni Satanas kay kabalo na siya nga iyahan na siya. Muna nga di nila takutob sa mga istorya karon. Muna nga kung nakay struggle karon, nagpahinumdom na kanimo nga buhi ang imong pagpangalagan sa Ginoong dili patay. Kay kung patay pa ang imong pagka-Kristohanon karon, wala kayo kay struggle. Pero samantalang daghan kag struggle karon, daghang nagpangasi nga problema, kalisdan, pagsulay ug unsa pa na mga sitwasyon nga dili nimo masabtan, nagpasabot na nga gisulayan lang ang imong pagka-Kristohanon kung unsa ka kaluyal sa pag-alagad diha sa Ginoo nga ato ang makagawom sa tanan. Hinumdumi si Job diha sa chapter 2 verse 7 to 10. Si Satanas mipahawa gikan sa presensya sa Dios ug iyang gipamutangan og gipaantos niya si Job sa grabing hubag-hubag gikan sa iyang lapalapa ngadto sa iyang ulo. No? So gipaantos ni Satanas si Job aron nga sutaon ni Satanas nga loyal bagyo ni si Job sa Ginoo. Pero nakita ni Satanas nga si Job bisag unsa ka dako o kadaghang mga pagsulay nga gipaantos ni Satanas ngadto kang Job. Bisan og gihubag-hubagan siya, daghang nangamatay sa kinabuhi nga mga hayupan o mga anak niya. Pero ang pag-alaga ni Job diya sa Ginoo, loyal kayo siya. Nasabtan ni Job nga ang struggle makapalig-on kini sa Kristohanon. Muna ang kita usab nga mga Kristohanon karon kung nag-struggle, daghan karong struggle, pasalamat ka sa Ginoo nga daghan kang struggle. Kay kana nga struggle gigamit na nga malig-on ka. Gigamit na nga struggle to test sa atua
kung loyal ba gyud ta sa Ginoo, kung dili ba gyud ta mobiya sa pag-alagad sa Ginoo. Pero sa moment nga mobiya ka sa pag-alagad sa Ginoo, diha masuta sa Ginoo nga dili day ka loyal niya. Muna nga kung may struggle karon, ipakita sa Ginoo nga loyal ka niya. Ipakita nato sa Ginoo nga loyal ta niya bisan magkinaunsa man ang dagan sa tong kinabuhi. Part na kini sa atong Kristohanon ang struggle. Kay kaning struggle, sadyang si Job gani nakapasar sa struggle, gidubli ang panalangin sa Ginoo. Kining struggle gialaw ni siya, gitugutan sa Ginoo sa tanas nga para paantuson si Job, pero gialaw to sa Ginoo. Adunay permission ang Ginoo para modubli ang panalangin ni Job kung makapasar siya. Guys, kung nag-struggle karon, kinahanglan kang mupasar ni ana. Kinahanglang makalabang ka niya ng mga struggle karon. Kinahanglang dili ka magpabilin o di ka mo stop, dili ka mo sibog, dili ka ma-backslide, dili ka muundang sa pag-alagad sa Ginoo. Aron nga modubli ang panalangin mo. Mao kini ang bunga sa struggle. Mao kini nga aduna tay struggle kay gusto sa Ginoo nga malig-on ta, gusto sa Ginoo nga mapanalanginan ta, o gusto sa Ginoo nga masuta niya ang atong loyalty diha kaniya. Ang struggle gamiton niya para to test sa ato ang kinabuhi kung unsa ta ka faithful diha sa iya. Kung makita sa Ginoo nga faithful ta bisan daghang kalisdanan nga niabot sa tuwa, then iyang ablihan ang tambuanan sa langit o iyang dublihon ang mga panalangin nga anaa kanato karon. Muna nga ang struggle part kini sa panalangin nga ibubuo sa Ginoo sa tuwa. Kung walay struggle, dili mo dubli ang atong panalangin. Kung walay struggle, dili ta maligon. Kung walay struggle, dili ta masuta kung unsa ta ka faithful diha sa Ginoo. Ang struggle mo ito'y mailhan kung faithful ba ta, or kung backslider ba ta, or kung dali ba tang madiscourage. But praise God sa mga tao karon nga namati ni nga video nga daghang struggle sa kinabuhi. Pasalamatan nato ang Ginoo kung may struggle ta karon. Kung daghan tarong mga giatubang nga mga problema o struggle pagsulay sa kinabuhi, ayaw ka na i-judge nga inana ang sitwasyon karon sa imong kinabuhi. Instead, praising God, pasalamati ang Ginoo. 1 Thessalonians 5 verse 18 nga pagpasalamat kamo sa bisay unsay mudangat kaninyo. Tanan nga mudangat nato maayo man o dili mayo. Ang gusto sa Ginoo nga magpasalamat kita. Kay matud pa diha sa mga bersikulo, mao kini ang kabubuton sa Dios nga inyong buhaton diha sa atong Ginoong Jesucristo. So mao kini nga magpasalamat ta sa mga struggle sa kinabuhi. Adunay kalambigitan ang struggle sa ato ang pagpadayon sa unahan. Kung walay struggle, lisod ta makapadayon. Huyang ta nga Kristohanon kung walay struggle. Kung walay struggle, lisod ta nga mapanlanginan. Kay ang struggle mao'y usas basihan nga kapiyalan kita sa mga panalangin nga gitagana sa Ginoo. Sadyang si Joseph nag-struggle in the land of Egypt, pero sadyang si Joseph nakapasar siya struggle, ang panalangin sa Ginoo, gituboy si Joseph ngadto sa dako nga posisyon tungod kay nakapasar siya sa daghang struggle sa kinabuhi. Kung gusto kag promotion sa kinabuhi, pasaron mo ang mga struggle karon nga midangat kanimo. Kung daghamang nagpungasi nga struggle karon sa imong kinabuhi, ang sunod niya na promotion kung makapasar ka. Guys, hapit na ang imong promotion. Kung daghan ka karong struggle, hapit na imong promotion. Ang mga panalangin nga gitagana sa Ginoo nga giandam sa saktong panahon, sa right time, exact time. Exact time gyud kung makalabang ka sa mga struggle. So guys, dinhilan ta kutob sa mga istorya, hopefully nga ma-share nimo ni sa kaubanan mga Kristohanon karon nga adunay mga struggle sa kinabuhi para ma-realize nila nga ang struggle di ay dako na ni og kagamitan sa atong kinabuhing Kristohanon. Dili nato ni ika-problema kung mag-struggle ta, dili dayta inyong mangluod, ma-discourage ug ma-backslide kung may struggle ta. Instead nga atong pasalamatan ang Ginoo kay siya ang ato ang magtatabang. So guys, dilan ta kutob kung na-bless ka nining story, ayaw kalimot sa pag-subscribe kung bago pa kaninga channel. Onya guys, kita-kita na buta sa next nga sambingay nato. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa ato ang Sambingay sa Kristohanon. Pag-follow di ay Sambingay sa Kristohanon sa atong Facebook page. So God bless, pwede po kamutan ang nga video, daghan po ka makatunan. Glory to God.